Diyos nung magtutudlo, ania kami karon. Binuksan ang kasing-kasing sa imong pulong. Dinhiniining tigom, ihimo kaming gitawag, aron lamang mahabuhi sa imong mga hahatak, aron lamang mahabuhi sa imong mga hahatak. Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, Amen. ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaos sa kanimo. Mga igsuon, welcome sa tuang Santos nga misa karon. Ato kining ihalad kining anticipated mass ikakawhaag 5 nga Domingo sulod sa tuig alang kanatong tanan sa atong mga pag-ampo ug mga katuyuan. Ato sab nga ihalad kini ikatulo nga adlaw sa ato ang misa novena pahinungod ni San Lorenzo Ruiz, patron sa atong mga lay ministers. Ato sab nga i-appeal sa tuwang katuyuan ning Santos nga misa ang tanan nga mo take og teachers board exams, labi na ang atong mga kaila, mga parokyano nga mihangyo nga magpaampo kanato. We also include the scholars of Cebu Caritas who will be taking this coming Sunday's board exam. Ato sab nga ampo ang atong umaabot nga deacon na assign sa atong parokya, si Seminarian Rolly Chris Sitsit. Og ato sab nga ampo nga daghan pang bukasyon nga mosulod sa seminaryo. Labi na dinhi sa ato ang Archdiocese sa Sugbo. O garon mahimo kita ngayan sa pagsaulog ning Santos nga misa, maghinulsol kita sa atong mga sala. Ginoo, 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 Kaloy kami, Kristo kaloy kami, Kristo kaloy kami, Ginoo, Ginoo, kaloy kami, kaloy kami. Kaluyan ng dagita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, danon kita niya ngadto sa ginabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit. O kadait sa iyang mga tawo, dinhi sa yuta, Ginoong Diyos langit ng hari, Diyos Amahan, kagagahom sa tanan, nagasimba kami kahanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagadayi kami kanimo, tungod sa imong himahaya, Ginoong
anak sa amahan, Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos, Ikaw nagawag Wagtang sasala sa kalibutan, kahaloy ikami Ikaw nagalingkod sa tuo sa amahan. Dawat Tang among pangamuyo, kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon, O Hesu Kristo. uban Sa Espiritu Santo, diha sa hihimaya, sa Diyos Amen. Magampo kita, O Amahan, gidumala mo ang tanan ngadto sa ilang kahingpitan, subay sa imong balaod sa gugma. Himoa nga mahigugma kami kanimo, og sa usag-usa ka namo, aron modangat kami nganha sa kinabuhing tunhay, kay alang niini imo kaming gibuhat. Pinaagi sa mong Ginoong Hesu Kristo imong anak, nga buhi og hari ban kanimo og sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Amos. Pamati niini, kamong nagtamak sa mga timawa, ug naninguha paglaglag sa mga kabus. Nagingon kamo sa inyong kaugalingon, dili kami makahulat sa pagkatapos sa balaan nga adlaw, aron makapamaligya kami og mga trigo. Kano sa aman matapos ang adlawng igpapahulay, aron makabaligya kami sa among trigo. Mahalo nato ang presyo niini. Gamiton ta ang dili hustong taksanan, ug usbon ang timbangan aron paglimbong sa pumapalit. Ibaligya tagmahal ang walay pulos nga trigo, ug paliton ta ang kabos sa presyo sa usa ka paris nga sandalyas aron mahimo siyang ulipon. Ang Ginoo, ang Dios sa Israel, nanumpa dili ko gayud hikalimtan ang ilang daotang mga buhat. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Daiga ang Ginoo nga nagabaya sa kapus. Daiga ang Ginoo nga nagabaya sa kabus.
Dayga kamong mga sulugoon sa Ginoo. Dayga ang ngalan sa Ginoo. Daygo nunta ang ngalan sa Ginoo. Karon ug hangtod sa kahangturan. Dayga ang Ginoo nga nagabayaw sa kabus. Labaw sa tanang kanasuran mao ang Ginoo. Labaw sa kalangitan ang iyang himaya. Kinsay sama sa Ginoo atong Dios, nga gipalingkod sa trono sa kahitasan, ug nagadung-aw sa langit ug sa yuta nga anaa sa ubos. Dayga ang Ginoo nga nagabayaw sa kabus. Gibayaw niyang kabus gikan sa abog. Gikan sa kalapukan iyang gialsa ang kabus. Aron palingkuron siya uban sa mga kadagkuan. Uban sa mga kadagkuan sa iyang lungsod. Dayga ang Ginoo nga nagabayaw sa kabus. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo. Busa, awhagon ko kamo una sa tanan, nga kinahanglan himuon ang mga pag-ampo, mga pangaliyupo, ug mga pagpasalamat ngadto sa Dios, alang sa tanang tao, alang sa mga hari, ug sa tanang nagmando, aron makabaton kitag mahusay ug malinawong kinabuhi. Dios nun ug subay sa hustong pamatasan. Maayo kini ug makapahimuot sa Dios nga atong manluluwas, nga buot nga maluwas ang tanang tao ug mahibalo sa kamatuoran. Kay may usa lamang ka Dios ug usa lamang ang naghiusa sa Dios ug sa mga tao, ang tao nga si Kristo Jesus, nga mitugyan sa iyang kaugalingon aron pagluwas sa tanang tao. Kini ang kamatuoran nga luwason sa Dios ang tanang mga tao sa gitagal nga panahon. Kini ang hinungdan nga gipadala ako nga apostol ug magtutudlo sa mga dili Hudiyo aron pagsangyaw sa mensahe sa pagtuo ug kamatuoran, ug wala ako magbakak. Buot ako nga magampo ang mga lalaki sa tanang dapit. Magampo nga binayaw ang mga kamot sa walay kasuko,
ni panaglalis. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Dayganin niyo ang Ginoo, ihisangyaw ang iyang mga buhat. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manao sab kanim. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinunan, dihay usa ka dato nga may piniyalan o gisuginlan siya nga giusik-usikan lamang sa iyang piniyalan ang iyang salapi. Busa iyang gitawag ang piniyalan o giingnan, unsa man kining akong nadungog mahitungod kanimo. Hatagi akog hingpit nga husay sa imong pagdumala sa akong katigayunan, kay sukad karon dili ka na akong piniyalan. Busa nagkanayon sa iyang kaugalingon ang piniyalan, papahawaon naman ako sa akong agalon, unsa na may buhaton ko. Dili ako makahimo sa pagpangalot og kanal, og maulaw usab ako sa pagpakilimos. Kini ang akong buhaton, aron kon papahawaon na ako sa akong trabaho, may mga higala unya ako nga mopasaka kanako sa ilang balay. Busa iyang gitawag ang tanan nga utangan siya nga galon. Ang una iyang gipangutana, pila bay utang nimo sa akong agalon? Usa ka gatos kataro nga lana, mitubag ang tao, ania ang imong bali, lingkod og kalim-an lang ang isulat. Matud sa piniyalan o giingnan niya ang usa, o ikaw pila may imong utang? 1,000 kabakid nga trigo, mitubag ang tao, ania ang imong bali, 8 kagatos lang ang isulat. Mingon ang piniyalan. Ang agalon ni ining tikasan nga piniyalan, midahig kaniya tungod sa iyang inantigo nga buhat. Kay ang mga tao ni ining kalibutan mas maantigo mo dumala sa ilang buluhaton kaysa mga tao nga iya sa kahayag. Si Jesus mipadayon sa pagingon, busa sultihan ko kamo, pagbaton kamo mga higala, pinaagi sa mga bahandi ni ining kalibutan. Aron inig kahurot na ni ini, dawaton kamo didto sa walay katapusang puloy-anan. Kinsa kadtong kasaligan sa gagmayng butang, kasaligan usab sa dagko, o kinsa kadtong limbungan sa gagmayng mga butang, limbungan usab sa dagko. Busa kon kamo dili kasaligan sa inyong paggamit sa bahandi ning kalibutana, kinsay mo piyal kaninyo sa tinuod nga bahandi? O kon dili kamo kasaligan sa mga butang sa uban, kinsay mo hatag kaninyo sa inyong kaugalingong mga butang? Walay tao nga mahimong olipon sa duha ka agalon, kay mahitabo gayud nga iyang dumtan ang usa, ug ang usa iyang higugmaon, o unungan niya ang usa, ug ang usa iyang tamayon. Dili kamo makapaulipon sa Dios ug sa salapi. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Manlingkod. Mga igsoon, maayong gabi kanyang tanan. Karon sa ato ang mga pagbasa, kung nakabantay mo gikan sa first reading, hangtod sa ato ang ebanghelyo, nagisgot kini kabahin sa hostisya, nagisgot kini kabahin sa pagkapiniyalan, nagisgot kini sa saktong paggamit sa mga bahandi nga gihatag o gipiyal sa Ginoo kanato. Tuod maigsoon, dili ikalimod, matag usa kanato, each of us has been entrusted with gifts and responsibilities. O tuod maigsoon, gipahimangnuan ta nga dili ra ni para sa atong kaugalingon. Unsay gipiyal kanato, ato pod ning gamiton para sa kaayuhan sa uban,
pagpalambo sa atong relasyon sa atong isig katao. Matag pinialan mga igsoon, gipahimangnuan ta nga kining mga butang nga gipiyal sa Ginoo kanato are not meant for ourselves. These are meant to serve others and build up the kingdom of God. Sa atong unang pagbasa, nindot kay ang mga pulong ni Propeta Amos diha sa iyahang pagsaway sa mga dato o sa mga negosyante nga niadtong panahona. Nga naman tungod kay ang mga dato maigsoon, misamot sila kadato at the expense of the poor. They cheated the poor people with faulty measures and weights. Unsang pagiha? Na, kining unang pagbasa maigsoon, maayo kini siya nga pagkasulti. Ilang gilimbungan ang mga kabos. Dili husto ang taksanan nga ilang gigamit, usbo nila ang timbangan aron paglimbong sa mga pumapalit, ibaligya nilag mahal ang walay pulos nga mga trigo o papaliton ang mga kabos sa presyo nga mahal kaayo. Mao ni nahitabo migsoon. They brought goods from the poor at ridiculously low prices only to resell them to other poor people at abusive prices. So muna no nga, grabe gid ang ilahang pagpanaog-daog ba. Palito nilang trigo sa barato nga presyo, apan ilang ibaligya migson sa lain pod nga mga kabos nga pertig yung mahala. Ilang pahulamon og kwarta. The poor had to take loans with high interests, high charges. Og mao ni migson kung dili sila makabayad sa ilang utang, sa ilang loan, unsa mahitabo? The rich people will confiscate their fields, their houses. Og tuod, kung wa na mahabilin, kay wa na balay, wala na say uma, then when nothing was left, the wife and the children would be taken as slaves. So muna yung hinitabo, migzo, no, nga, ang kanabang dagway sa panahon ni Propeta Amos, o wagid siya makapugong sa iyahang kasuko, o nipadayag siya migsoon, pinaagi sa pagsaway sa mga leaders, sa mga negosyante ni adtong panahon na, tungod sa pagkawala nila'y kasing-kasing. Pahimangno ni siya migsuon, kining unang pagbasa, alang ka natong tanan usab sa atong panahon karon. Kung kita gipiyalan sa Ginoo og daghang mga butang, hinaot punta nga dita malimot. Kay usahay malimot ganita mahimot ang hambugiro. Malimot ganita nga, uy, piniyalan raman di ko. Kining mga butanga gipahulam raman din nako, di man ni ako Muna maigsuon nga usahay atong suluhon ang mga butang nga gipiyal sa Ginoo kanato, instead ato untang ipaambit sa atong isig katawo nga nagkinahanglan. Karon pahimangno maigsuon nga kinahanglang maantigo ta sa paggamit sa mga butang nga gipiyal sa Ginoo kanato. Sama sa ato ebanghelyo karon, dihay usa ka piniyalan nga diin mga igsuon, wa lang siya maghunahuna. Siya ang kaugalingon nga madawat, naghunahuna siya sa umaabot. Nindot kini siyang istorya mga igsuon, no? The steward in today's gospel uses dishonesty not for selfish gain, but to secure a future for himself. And you know what happened? The master of this dishonest steward praised him for acting prudently. Nganong gidayeg man ni siya? Tungod ba siyang pagkatikasan? Dili. Sayop. Wa siya gidayeg siyang agalon sa iyang pagkatikasan. Kung dili gidayeg siya, tungod siyang pagkamaantigo. Akong gitanaw migsoon ang meaning sa prudence sa Ebanghelyo. Karon, mo na gigamit, no? The master praised the steward for acting prudently. Unsam ni pasabot aning prudence
og tuod may igsoon sa Bisaya pa pagka maantigo. Tuod, I checked the meaning of prudence, and the meaning is, it is the skill and good judgment in the use of resources in preparation for the future. Maantigo gyud maigsoon, no? Why? He could have made some good money out of his master's debtors, but he plans to do something more lasting, and that is friendship. That is future relationships. Maayo na lang, mingon nagkanayon ang kining maong tikasan nga piniyalan. Maayo na lang kay puhon basin dunay mo padayon nako sa ilang balay. Kun wa na ko'y trabaho, maayo na lang no na ay mga tao nga di malimot sa akong kaayo. This is the beauty of his realization. He uses the present wealth to invest on future relationship. Og mao po ni pahimangno sa Ginoo kanato maigsuon sa ato ebanghelyo karon, sultihan ko kamo pagbaton kamog mga higala pinaagi sa mga bahandi nining kalibutana. Aron ini kahurot na niini, dawaton kamo didto sa walay katapusang puloy-anan. Jesus strongly encouraged us to be like the steward in the parable. Not like him dishonest, but to be prudent in the use of resources. Kanang maghuna-huna ta sa umaabot. Dili lang sa karon. Let us not fix our eyes to the things of this world, which are temporary. Let us fix our eyes to the things that are eternal, that will bring us to eternal life. Mao na maigsuono nga ang lesson sa ato ang mga pagbasa karon nindot kaayo. Ang una, kining mga butang nga gipiyal sa Ginoo nato, wealth, influence, positions are entrusted to us to serve life, to serve justice, to teach us about charity and generosity. Muna nga, the more hinuon nga mahimo tang manggihatagon, labi na kung gipiyalan tagdaghan. Never allow your wealth, influence, and position enslave you, and do not make them your idols. Kay ba mo kung sa meaning anang idols? Munang gitawag idolatry, sin of idolatry. Kana bang nagapos na ka sa imong bahandi? Munang nahimo kang hangol, nahimo kang hakog. Munang di na ka kamo mo paambit on sa naani mo. Kaya nga naman, because you are enslaved already of your wealth, of your positions, of your influence. Do not make them your idols. Nga imo silang higugmaon, labaw pa sa imong paghigugma sa imong Ginoo. Second lesson, let every possessions become an instrument of love and a channel of generosity. Mahimo unta ni siyang agianan, nga mahimo ni siya maigsuon nga instrumento nga makapadayag ta sa atong paghigugma ngadto sa uban. Nga makita ang gugma sa Ginoo kanyang pagkamanggihatagon pinaagi kanato. What we own will pass away, but how we use them will determine our eternity. Si San Ambrosio sa Milan, mingon siya, a man's true wealth would not consist in what he kept, but in what he gave away. No? Naabot ta ning kalibutanan na tao ta nga wa kitay bitbit, wa kitay gidala. Mabiya pud ta ning kalibutanan nga wa sa tay bitbiton, wa sa tay dalhon. Naabot ta ning kalibutanan nga empty-handed. Mabiya pud ta ning kalibutanan empty-handed. Diha bitay usa ka hari maigsoon nga kining maong hari mi hangyo siya siyang anak. Inig kamatay nako, himuoy ko glungon nga naay buslot sa kilid, duha ka buslot. O niya, ipagawas gid akong kamot, ha? Inig kamatay nako, isuroy ko sa tibuok, sakop sa atong gigharian. Og tuod, true enough, gituman gyud ang wish sa hari sa iyang anak nga nahimo na sang hari, nimpuli niya. Tuod maigsoon, gihimuan siya glungon nga naay buslot sa kilid, gipagawas siyang kamot, gisuroy sa tibuok harian, og tuod way laing gisulti ang anak. Mauni ang atong hari patay na. Pinakadato sa atong gingharian. Apan tanawa ang iyang duha ka mga kamot,
bisag dato kaysa kaayo sa iyang pagbiyaan ning kalibutan na wa siya mabitbit bisag jutay. All we have is borrowed from God. We are not owners, but only caretakers entrusted to use our blessings wisely. Munang gamita ang imong mga bahandi nga gipiyal nimo nga makatabang sa imong kaugalingon nga malangit ka. We are called to serve. We are called to service. And true and authentic disciples means choosing God above wealth. Mao ni siya migso, no? Dako di siyang kanang hagit nato nga kung daghan ka kwarta, daghan ka og resources nga gipiyal sa Ginoo nimo, use it to help those who are deprived of justice. Use it to help the poor. Use it to help people. Nindot kay gisulti ni Manu Bargara, an Indian born entrepreneur. And I would like to end my homily with the words of Manu Bargara. He states, service to others seems the only intelligent choice for the use of wealth. Akong usbon, service to others seems the only intelligent choice for the use of wealth. Muna no nga karon siguro pangutan-on na tong kaugalingon. Let us examine our own lives, how we use our wealth, how we use our influence, how we use our possessions to uplift the poor, no? Are we attentive to the needs of those around us? Basig nagpakabuta-bungol na ta, no? Sa mga igsuon na to nga labing nagkinahanglan diha sa tong katilingban. My dear friends, mangandam ta. Dili lang sa mga butang nga lumalabay. Dili lang sa karon. Mangandam ta sa mga butang nga umaabot. Ug muna ang punto sa Ginoo sa Ebanghelyo karon. Let us be prudent in the use of our wealth, in the use of our resources. We should be more diligent in preparing our future that will bring us to eternal life. Amen. Manindog palihog. Atong ipadayag ang atong pagtuo. Kitang tanan, nagatuo kami sa usa ka Dios, Amahan makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo sa Jesucristo, ang bugtong anak sa Dios, gianak sa amahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat usab kinaiya sa amahan, pinaagi kaniya nga himo ang tanan. Tungod kanatong mga tao galang sa atong kaluwasan, mikanaog sa gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas, gikan ni Maria nga ulay og nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato, nagantos siya, namatay og gilubong, sa katulong adlaw na banhaw siya, aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit, nagalingkod sa tuo sa amahan. Mubalik siya nga mahimayaon, aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay, ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo maghatag sa kinabuhi, nagagikan siya sa amahan ug sa anak, dungan sa amahan ug sa anak gisimba siya ug gihimaya, ug misulti pinaagis mga propeta. Nagatuo kami sa usa Santos Katoliko Apostoliko nga simbahan, nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala, nagapaabot kami sa pagabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa maabot nga kalibutan. Amen. Gitawag kita ni Jesus nga mahimong sulugoon sa tanang katawhan. Dadto nato karon ngadto sa amahan ang atong mga panginahanglan. Diha sa to ang pag-ingon, Ginoo, diha sa imong kaluoy pamatia kami. Ginoo, diha sa imong kaluoy, pamatia kami. Nga ang mga nangulo sa simbahan, pinaagi sa ilang panigingnan, magtudlo ka nato sa maalamong pagpamuhat, sa malumong paghigugma, ug sa mapaobsanong paglakat uban sa atong Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, diha sa imong kaluoy pamatia kami. Nga ang mga pangulo sa kanasuran,
maghago sa pagpangitag makiangayong mga paagi, sa pagdalag kalinaw, ngadto sa ilang katawhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo diha sa imong kaluoy pamatia kami. Nga ang mga gihinginlan ug mga langyaw, ug ang tanan nga nangitag trabaho, kanunayng tagdon uban ang dignidad ug pagtahod, magampo kita sa Ginoo. Ginoo diha sa imong kaluoy pamatia kami. Nga ang tanang masakiton ug mga walay puloy-anan, makahibalo sa makaalim nga gugma ni Kristo sa ilang kinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Ginoo diha sa imong kaluoy pamatia kami. Nga imo untang isipon nga takos sa papuslanon alang kanamo, ngang halangdong Teopilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo diha sa imong kaluoy pamatia kami. Nga ang mga nagbangutan, mahupay na ug sila nga mihalin, makatagamtam sa kalipay ug sa kalinawng walay katapusan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo diha sa imong kaluoy pamatia kami. At usab gay pa dayag ang atong tagsa-tagsa ka mga katuyuan sulod aning maong misa, labi na ang katuyuan sa atong mga sponsors and benefactors sa atong parokya sa Cebu Caritas Incorporated. At usab nga iampo ang atong makigsunan nga nag-birthday karon, labi na si Bishop Emilio Boy Bataclan o si Rex Riquelme. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo diha sa imong kaluoy pamatia kami. Maluluyong Dios og Amahan, pamatia og dungga among mga pagampo nga among gihalad nga puno sa pagtuo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron ang ako ganyang sakripisyo dawaton ta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Sa Ginoo, sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdahig ug paghimaya sa ngalan, alang usab sa tong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, nagahalad kami nining mga gasa aron pagpakita sa among pagtuog paghigugma himua nga makapahimuot kini kanimo o nga mahimo alang kanamo nga pasalamat ni Jesucristo imong anak nga mo'y among Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanin. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. angay ug mataan. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug tanang dapit kay siya tungod kay naluoy sa kasaypanan sa katawhan, nagpakatakos sa pagpakatao gikan ni Maria nga Birhen, nagpasakit siya sa krus ug giluwas kami niya gikan sa kamatayon nga dayon ug sa iyang pagabanhaw mihatag siya kanamo sa kinabuhing walay katapusan uban kanimo hangtod sa kahangturan ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya sa walay hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman. Puno ang langit o yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Daigon ang nagaani Sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gid ikaw Ginoo ang tuburan sa nagkasantos, ipadala ang imong espiritu ng pagsantos ning mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan ni ini kay kini mao ang kalis sa akong dugo. Sa bagog tunhay nga kasabutan, dugo nga iula lang kaninyo galang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik. Aron paghandom sa kamatayon o pagabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahaning paan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga mawatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo ang mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among papa, ni Jose among arsobispo sa tanang mga pari. Hinumdumi usabaw maigsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan, himoa kaming ngayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria inahan nga walay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kan lamay ko nga daygon ug gamay ko nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Karon magampo kita samahan atong gamiton ang mga pulong gitudlo kanato sa atong manubos. Amahan namo nagasalangit, pagdahigon imong ngalan, mabot ka namo imong gingharian, matuban imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan namo Sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasaylo kami sa among mga sala. Ingon nagapasaylo kami sa nakasala kanamo, og dili mo kami tugyan sa panulay, hinunoan lawasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw ning panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manubos. kay imo man naging harian ang gahom uban maya hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo nagingon kas mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, kung kalinaw ihatag ko kaninyo, ayo tanawa among mga sala kun nila ang pagsalig sa imong simbahan og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi og hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manaosap. Ipakita ta karon ang pagilig sa unay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsoon, kini mao sa Jesucristo atong Ginoo, ang Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan gidapit alang sa iyang bangkete. Ginoo lang ko ngay mo kalawat kanimo, panpamulong mo lamang mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Hesus, nagtuo ako nga ikaw anaas sa labing balaang sakramento. Gigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw
sa mag-ania ka uban kanako, ug hingpit kong giusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita, o Ginoo, giligon mo kami pinagi nining Eukaristiya, padayon na ang pagtabang kanamo pinagi si mong gugma, himo ang mahubad namo ngadto sa buhat, ang pagtuog ang paghigugma nga mong gihuptan dinhi, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaakan ninyo. Manawsab kanimo. Ug manalangin kaniyan Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan ng Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng misa, darigog maog kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Daghang salamat sa iyong pagtambong santos nga misa, maayong gabi kanyong tanan.